25 ka kilo sa gidudahang shabu nga gibanabanang nagkantidad sa 170 million pesos ang nasakmit sa joint operation sa PDEA 7 uban sa mga sakop sa Cebu City Police Office sa Pier 4 ganihang buntag. Nasikop ang inahan ug anak nga gada sa maong mga kontrabando. Dugang detalye niini sa live report ni Alan Domingo. Lan? Yes, may hilabihan kadako nga shipment sa illegal drugs ang nasakmit sa hiniusang pwersa sa mga ahensya sa kagamahanan headed by the Philippine Drug Enforcement Agency Konpidia. Tunga sa sakong drugas ang ilahang na-confiscate samtang duha ang nadakpan. Kini ang 25 kadagkong putos sa crystalline substance nga motimbang sa tagsa ka kilo. Ang matag putos nasakmit kini sa mga ahente sa Philippine Drug Enforcement Agency uban sa naganiyang Law Enforcement Agency sama sa Philippine National Police, NAVFORCEN, Bureau of Custom, Maritime Police ug uban pa. Gibanabanang kini sa PDEA nga kantidad og 170 milyones pesos. Nasikop ang inahan ug anak nga nag-edad og 63 o 41 anyos nga nagmaneho sa usa ka sedan nga auto nga gikargahan sa mga kontrabando gikan sa kaunuhan. Sakay sa barko miagi sila sa Masbate paingon sa dakbayan sa Sugbo. Gipahunong sa otoridad ang sedan dihang misuway og palayo nga maoy nakapaturok sa pagduda sa mga otoridad. Kung ato makita ingon niini kadaghan no ang gidudahang shabu ang nasakmit sa joint effort sa ato ang mga otoridad unya kung ato makita ang yawi niini nga nadiskubrihan kini ang ero or si Bayani ang K9 sa PDEA. Sa tabang sa usa ka K9 dog nga si Bayani, gisusi ang sakinan hangtod nga nabantayan ang dakong karton nga naa sa passenger seat sa luyong bahin sa auto. Giablihan kini og gipasimhot sa K9 og dinhi nagpakita og timailhan si Bayani nga posibleng adunay illegal substance nga nasulod sa dakong karton. Dinhi na gisikop ang inahan ug anak human sa ilang posisyon nagkuha ang mga kontrabando. Iyang gipalong din mo action siya og sibat ba. So among gi-hold nga no. So pag pangutana na mo interview so we sweep with the K9 ang yang sakyanan and then pag abri lagi atong karton murag uneasy ang dog sa karton. Limitado lang ang ilahang tubag dihang nahinabi sa mating balita apan ilang himakak nga sila ang nanag-iya sa mga kontrabando. Matod nila, gikarga lang sa ilang sakyanan ang mga kontrabando gikan sa kaunuhan ug miagi sila sa Masbate hangtod sa Cebu City. Wa nila imutya kung kinsa ang supply sa shabu. Inyo ni ang kaning kontrabandong nakuha ron? Lili, sir. Ha? Lili. Kinsa may tagyanit, boss? Lo kabalo, sir. Taga-asa man gyud ka? Ermita ko. Ermita, padong na unta mo pa uli? Uli ko. Okay. Unya, dito sa Masbate, waday ka kabalo nga, uy, na may mga karga inani, kadaghan? Wala. Wala. Giulagway ni Director Alex Tablante sa PDEA 7 nga kini ang labing dakong shipment sa illegal substance nga ilahang nasakmit sa dakbayan sa Sugbo. Gisusi pa nila kung kinsa ang nasa likod sa pagpayuhot sa ginaling drugas. Most probably, pwede na siya mga bago, pwede po katong mga na-revive lang. Pero but right now wala pa tay definite nga kuan ana. So ato pa nang i-backtrack. Kauban sa PDEA ang PNP ug ubang mga subunits nini nga nakatabang usab og dako sa kampanya sa kapulisan patok sa illegal drugs. Pugutan natin sila ng paa o kamay dahil pilay po sila dito sa operation nila sa laki po ng nakuha sa kanila. Giila sa kagamhanan sa Nagbayan Sugbo ang kalampusan sa mga ahensya sa kagamhanan pagsumpo sa illegal nga drugas. And on behalf of the city government, the Mayor Raymond Garcia, would like to commend the composite team led by PDEA. Siguruhan usab sa PDEA nga masubay sa saktong proseso ang paglabay unya sa ginaling drugas. Sunugon kini gamit ang thermal machine sa higayon nga aduna nay pagtugot gikan sa korte. Mag-file taog kuan nga kung pwede ma-destroy din ayon. Sunugon. Sunugon dayon. Samtang mibahigayon dayon ang mga PDEA chemist og on-site test sa mga kontrabando. Sa initial screening po natin, sir, based on the color test, it tested positive, presumptive positive po for the presence of methamphetamine, which is subject to confirmatory examination, sir, sa laboratory.
May giginagdang pasakaan og kaso ang duha ka mga dinakpan kasong kalapasan sa Article 2 sa Republic Act 9165 o paghupot nining ginadling drugas. May Daghang salamat, Alan Domingo.